may buntag, may udto, may hapon yung tanan mga bayot kung asa man mo nahimutang may paglantaw na sa kuang video. Karong mga panahuna na napod tas kusina. Wala tas kwarto, wala tas sa CR na tas kusina mga bayot kay magama na ko og kalanon mga bayot. Yes mga bayot, first time na ko ning gamon sa kuang kinabuhi sa pangidaraw na ako karon mga bayot karon pud ko kagamaan ni mga bayot kaniadto mulantaw na ko sa kaumahan kay ako ang maamahan kaniadto mga bayot baker ko no. So murag ako mo nakasunod ba sa iya ang talento. Charot bitaw mga bayot ay magamakog pan mga bayot. Dili puto, dili keeping ako ang gamon mga bayot kung dili pan. Pan nga kada adlaw kanon sa ko ang makagupa mga bayot. So aron na humanta mga bayot, ubani ko ninyo aron makahibalo pud mo kung sayo ang paglunod-lunod ba nga ingredients ako ang mahiwagang bread mga bayot. Naka-in-English biya yung silingan. So aron na humanta, tala, let's go! Dayon magbutang lang og tubig ani nga tuwang bowl diri usa ka cup og tunga mga bayot then magbutang ta diri og agi bitaw mga bayot. Ay yes na siya mga bayot, dili na siya no. So sa ganahan mag-invento dra gama og kalanon mga bayot dire lantawan ninyo ni ako ang gigama nga kalanon mga bayot kadadlaw nila ning kanon mga bayot pero karong mga panahon na dili sila mo palit sa city ug ako may maggama mga bayot. Yes mga bayot magpasidis-idit diri sa kuang makagupa. Sigon pa sa kuang gangan diri mga bayot kinahanglan gyud daw kunong salaon ning kanang ginatawag sa man English og flour ba harina gud mga bayot kay aron kuno ma-separate ng hugaw anang harina mga bayot pero og nganong nahugaw mga bayot nga limpyo man kailan tawon. So ako na din ang gimix diri mga bayot no dai na ay corn oil diri mo ni ako ang iapil og tagak dinhi sa ako ang himuon nga kalanon karon mga bayot. Yes mga bayot ginatawag ni sa tuwa og pan diri sa ila mga bayot ang ila ang pagtawag ani hats mga bayot. Yes, ginatawag po ni sa tuwa og bread mga bayot og sa Amerika ba o sa man English ba. Kamulo di ko gadugang diri og harina mga bayot kay murag lapot ra kaayo ba inig ato manggunang kumot-kumuton mo pilit na sa atuang gloves ba gloves ang inyong silingan diri mga bayot kay manuksok no nya ning harina dinhi sa atuang kanuko. Unya wala pa ko ka manicure o pedicure anang atuang ginatawag nga kanuko ba. So ato lang na siyang kumot-kumuton o massage mga bayot dayon ato ning butangan ning atuang bowl dinhi og harina aron di na mo pilit unya. O ginani na ang porma mga bayot ato na nang ihagbong dinha dayon ato na siyang buyukan gihapon og harina mga bayot then ato ang takluban og panapton. Human mga bayot ato ni siyang tayman dinhi og usa ka oras aron maburot to siya mga bayot then while magpaabot ta nga maburot tong ato ang gigama nga do mag-slice ta diri og carrots mga bayot kay mao ni ato ang ihimog palaman sa ato ang bread ba mga bayot. Charing bita mga bayot oy mao ni atong isagol kay aron naputoy decoration tong pan nga atong buhaton gagmay-gagbayon lang nato na siya gutad mga bayot aron patsada pod siya ba aron dali ra pod siya maluto mga bayot. Wa ko ka kontento mga bayot gigamit na ko raspahan pero mura man gihapon ang resulta mo nang gigamit ra gihapon nako ang kutsilyo mga bayot nga sinaw pa sa akong agtang. Bita mga bayot kaning kutsilyoha og di punoy binaid mga bayot man sa pag-ihampak nato ni sa to ang lapalapa di ni kadot. Kay habol kay ni mga bayot sama sa akong tango basta dili ni siya mabaid. So gagmayon lang nato nagutad mga bayot no murag sakto na ni siya mga bayot nga ato ang ibutang didto ato ang palaman dito sa ato ang pan so buyukan lang nato na dinha og harina mga bayot aron inig mix na to mga bayot dili mo pilit. Human nato na ning ibundak din hining ato ang ini-slice nga carrots mga bayot then ato ang kumot-kumuton para mix gud siya tanan ba. Diri ra ko nakahibalo mga bayot ngayon aning iundi ay paggama og pan mga bayot pero ang akong ugangan magama og pan mga bayot wala isagol plain ra gyud na siya nga pagkapan. Pero ang inyong silingan mga bayot pagpasidiman pud ba kinahanglan jud og natay mga creative kunuhay. Mao nang gabong ko og mga design mga bayot or ang ato ang ipanghampol ba mga bayot ato sa puday ng takluban mga bayot i-leave na to nag 30 minutes after 30 minutes inani na kadak-a mga bayot. So ato na ning ibutang dinhi sa fan mga bayot kay ato na ning ilunod dito sa landahan pero before nato na ilunod mga bayot ato sa ning designan karon napon na siya oy pun mapurma ini kaluto unya ba. Gihapinan na ako naginit dinha mga bayot aron dili ra kay tantong mo pilit unya inig kaluto. Dayon buyok-buyokan nato nang iyang ibabaw og harina mga bayot aron dili na siya mapagod. Pagkahuman ato na ning ipasok diri sa tuwang landahan aron maluto na ni siya. So wala koy uga nga bunot diri mga bayot, wala po koy palwa, po koy kahoy mga bayot. So ato ning gamiton ning ila ang settings aning ila ang machine mga bayot. Dayon ato ning isit ning kainito na ni mga bayot. Then ako ra ni siyang timeman din hiog mga 50 minutos mga bayot. Igo good pod nga maluto siya, dili mapagod ug dili pod siya mahilaw. So pasagdaan lang nato nang dira sa ilalo mga bayot
bayot, pwede na nato na siyang biyaan, human og 50 minutos mga bayot, ato na ning birhon dire kay luto-luto na gini ang kuang bread mga bayot, dili ra kay tantong ulo mga bayot sa first time na kung pagama-gama ning bread mga bayot, kay lami jud kay di feel nako. Inani ang porma sa bread sa sas mga bayot nga kanulay paliton sa kuang kapika sa ilong nga tag $2 ang usa ka buok mga bayot. So akong ipakita ninyo mga bayot, nagpasidi-sidi pug ko ba og unsa gi porma sa ilalo mga bayot, og naluto baka po ning carrots nga ako ang gi palaman aning pana. Yes mga bayot, feel nako lami-lami gini mga bayot. So mga nangutana mga bayot ug unsa gi sagol na ko ani asin ra gyud tawon mga bayot og kanig carrots og yes og flour mga bayot. Then syempre di na to kalimtan ang tubig mga bayot, kay ang tubig may moka padalag tunaw ato nga tuang gipang buo nga mga seasoning. So sa ganahan mukaon og pan mga bayot, libre kayo ang inyong silingan muluto mga bayot. Way bayad mga bayot, libre ang ako ang pagluto basta inyo ang ingredients, then inyo lang kompletihan back and forth mga bayot, okay na kayo. Mo na to ang sabot mga bayot, basta iuli lang ko ninyo human ako gluto kay mangita nga ako ang kapika sa ilong, di na biya siya kakitay naning nawunga. Charot-charot bitaw mga bayot, oy sa ganahang mukaon ani mga bayot, ready na kay ning ako ang gigama nga recipe mga bayot. Kuha lang bugo sa kabuok lami kini itos no og kape mga bayot kay gagahi man eh. So dili ra ako tapuso na ko ang favorite si karong adlaw mga bayot kay inyo silingan naning kay mga bayot oh. So Ginoo ko mga bayot kaning mainahan na ta o kaning mahimo na tag suga sa panimalay ba suga lugar dulom. Kay manghalay ko mga bayot, gikan kog tapay ng laba mga bayot, halay paday ko mga bayot kay nang labangin niyo ang silingan. Daghan kay ko gilabhan mga bayot, pero dili ra kay hago ning pagkalabaha mga bayot kay gilunod naman ako ni diretso sa machine, din human og lunod mga bayot aptan ko sa kaoras magpanawag na ang machine kay babe. Ang imo ang gilunod din mga panakton, hapit na masunog kay sa kainit ba. Uga-uga na ni mga bayot oh. Dili na kaingon og kanang kuan ba? Basa gyud nga magtulo. Uga-uga murag tandugunon ba og sa mais pang binulad, tandugunon na lang aron mauga. So ako na ning ihalayhay din sa ato ang mahiwagang halayhayan, pero ang akong ugangan mga bayot nang laba pud sayo. Lantawa yung gilabhan. Mga puti na mga bayot murag hapin man siguro na sa kama yung gipang labhan. So ako ning ihlay pud ako ang nilabhan mga bayot. Karon mauga-uga na ni kay lami kay mo ang panahon karon mga bayot oh, init-init sa gawas. Pero bugnaw ka ng hangin. Feel nako kay ang dahon no perting lipaya gid tawon. Mga bayot kung madungog ninyo ang kabanha sa gawas mga bayot. Mao nay background amo nay music na mo diri kada adlaw basta abrihan na mo ning ay mga gwapang nangagi mga bayot oh. Abrihan na mo ning bintana o sira mga bayot. Pero kaning amo ang sira mga bayot kada adlaw ni sirado. Way abri-abri ni naray mo abri ana mga bayot ug naay maabot. Mo ni bakra na mo kada adlaw mga bayot. Doon kami karsada mga bayot din ang amo ang silingan po diri oh, mga garage sa sigurahan. Then naay mga office siguro na o kanang makadungog na lang ka mga bayot ug nabitaw sa hospital nga proceed number 3. Mga murag robot na may na-istoryahan mga bayot kasi graan namang background dito. Pero gamo ning i-close tanan mga bayot, wa mi madungog. Pero gabrihan gani ning mga bintana mga bayot, daghan kayo. Mura og perihan. So ako na ning halay.